Pizza, pizza. Ano na? Aman. Asa lagi, lagi. B, tos babaw. B. C, asa mag C, katulo. Letter C. Kaduha. Ang B. Ay, plimit. D. Okay. Sunod. Dili. Ubos. Okay. Very good. F. Babaw. No. Okay. H. Babaw. Wow. Ay, sunod. Ubos. Ay. Wow. Okay. Wow. Wow. Nye. Ubos. Pa, kinaubusan. Wow. Excellent. Oh, asa mag-obe? Okay. P. Asa mag-P? Babaw. Galit. Q. Asa mag-Q? Ang mag-Q. Uy, ang Q. Ang Q, tas babaw. R. Okay. B. S. T. Ubos. T. Great job. U. Ikaduha. U. B. Ubos. Kinausan. W. Asa mag-W? W. Babaw. W. X. Y. Asa Y? Ubos ang Y. Uy. Ang Y. Kuya Pedro na uy. Kuya na naman na. Ang Y pang itaas. Ang Y na. Last na lang. Duha. Ang Y. Ubos. J. Ubos. Kina. J. Ubos. Kinaubsan. No. Kinaubsan. Ubos. Yellow. Wow. Wow, you are such a good kid. L. Man na. Pisok na.